Okay, atong hinabion si Tatay Lucio Gala dinhi sa Purok Abocado, Barangay Marangob, Marangog. Marangog, Bugo City. Atong hitabo sa September 30, pag linog yun, diin man mo ato. Ako, dito ko sa tindahan. Mm. Dito ko tindahan niya. Mayugan itong itabua. Wala ko matulog di sa saog. Kaya tulog ko din. Patay yun ko sa rep. Kaya natumba man rep. Niya puno. So magtulugan ka dool sa rep. Niya. Matong kayo na. Dito ko na tulog sa kuan. Katre. Mm. Huwag kong makuan. Pero huwag pa musiga akong cellphone. Hindi ko gawar. Dali. Nagsinggit akong anak nga. Tabang patabang. Pinsamad man siya. Nasamdan imong anak sad. Diin man siya to gayon na. Diresala. Nya. Mga Kisa pa may asawa. lain dito. Kisa pa may lain ato dire. Akong asawa, tulor mo midire. Mm. Kaya kung mga anak uban sa Manila, niya anduha di Manila niya ang usa nara des unahan. Mm. Niya wa man makuha ng ilaha. So katong higayon na. Nagrescue sa mga diri Ah? nga kuha sa kong asawa. Mm. So imong asawa na unsa man to hitabo ha? Awa man nun samad noon pero nakuyawan gid siya kay ug na igo siya sa pagkatumba sa kanaang kaya nga ni kabinet. Naigo siya sa kabinet. Patay siya eh. Kaya dako sa kabinet. Na nakuha gaya makuha ang mga sinina. Napawag na din kurente ato. Oh, paong na. Dayon. Kaya pating sugar nito eh. So kayo. Daring sugar yun. First time ba to nga nakasinati mo og linog? Ay na man pero hinay man. Ang katugid kay pating sugar mo yun. Grabe gino kay ang epicenter mga to dire sa Bugo. So ang imong balay taw-taw na ba ni? Mga kuan. Ano po ka to eh. Po katuig na ni nga konkreto gyud pero makita na to nga wala nadahili gyud siya. Sabi na pungil ng haligi ani? Bali. Na nasa ubos no nabali gyud ang haligi nga. May gani kay wa gyud siya matikwa ngadto. Og natikwang ato ngadto murag simbak mahitabo yung asawa ato ngayon na kay dito sa sud na dugay mang na rescue. Nakahibaw ng barangay ani o ang munisipyo, ang City Hall. Ang mayor kay baw na sa sitwasyon ninyo. Mabibaw na siguro ambot lang ka kay anibaw na siguro mayor siguro. O pasa ninyo na report o kan. Di dagan na may ning kuan nga rin nga taga kuan nagtrabaho og Bugo ba. Okay ba og na paano ba di sa City Hall. So nana mo'y nadawat nga hinabang diri. Wala pa eh. Ha? Wala nga nung wa mo'y nadawat kay Wala, ang wala uban ra ba masukog ingnon nga ang mga tawo kadawat hinabang ilag yung Ay, wa pa. May kanang agi na nga bugas-bugas. Ang kuan, nakatag po bugas 4 kilo eh. sa gobyerno wa pa mo mataga eh. Awa ka ng LGO ka ng bugas lagi. Asa Gio. Mga Ano tabangan di mo bugas. Upat siguro kilo to. Kasagaran sa aning tabang ako mga parintis sa kumstila. Ay, yung parintid eh. Ang kanang bugas mo nang sa LGO. Oh, niya ang ako pong parintis sa kumstila. Mga bugas pong ila. Makita na to so iya balay kuan gyud. Grabe ka guba. Unsa na may pagi ni mo ani? Wala, nantag na siya kay hindi naman pwede ni. Bungkago na lang gyud ni. Kaluoy sa day. Hindi naman na pwede. Di na gyud pwede. Makita na to nga Paano yung
pildi sa kan, raman. Takilid ni gid siya, may gani wala gid siya mo balitok. Pagkaluoy sa kuan imong balay, nugon kay ba no? So asa naman mo ro natuog tay? Kada sa kanang kuan, gubaan ko ng ilang mga balay dia, pero di dagko kay gliki. Muna nga to ami dito sa anay bakante dito. Nagtulda rin nga to. Yang kaon ninyo. Dito lang. Kuan. Yung aglang dia sa O pa ninyo masudli o kung sa sitwasyon susulod. awa, uy. Ha? Delikado kayo. Wala sa ninyo pasudli. Sudli. Delikado kayo, ma. O higtan lang ka. Para dili siya takilid ng subos.